sa mga garbos tao. Yeah, ato sa nang itago ba para makalahaw tayo sa mga pangitago sa palibot. Makunungay tantanan. This is Tito Mar pala. Yeah. Medyo nasayangan ko sa mga panahon. Nakita pa ninyo ang nagakuyo. Unta maumano sa'yo ning ato ang nagiyang krisis. Huwag tungod sa COVID mura tag nabuhi. Isa ka adlaw akong nahambog. Nganindot man di ay kung ikaw na ay amigo. Mabuhat pa ni mo ang tanan, kauban ng tropa. Baktas sa dalan nga daghagugoy. Di ko malimtan ang mga panahon. Nganing sukoy ko nga murag way kaugmaon. Siguro kining tanan makamista. Sige lang puhon kay mahuman rani tanan. Sa sinugdanan ako ng nauna-unaan. Mga sakit nga nitakboy sa kadaganan. Mo palayo na lang ako sa akong mga amigo. Kay bisag ako pa'y rason na sila maargabyado. Unta mo manok sa'yo ning atong nagiyang krisis. Para tong mapakita nga kita nagkahiusa. Unta di ta magdinautay kitang mga Pilipino. Itago sa nato ang atong mga garbo. Akong nabantayan sa social media. Away diri away dito. Sakit na sa buot kay naay naninautay. Tungod sa mga tao nga mga gaig-ulo. Ako lang nabantayan asa ang ilang disiplina sa mga kaugalingon nila.